panultihon o provoking statement which says, every man alone is sincere. At the entrance of another person, hypocrisy begins. Nga kung sa ato pa mga igsuon, sa iyang pag-inusara, ang tao magmatinud-anon. Apan kung ubanan siya, og laing tao, magsugod na ang iyang pagkarong ingnon. Makarelate mo, ani? Mga igsoon, base sa atong mga kasinatian, makaingon ta, nga adunay kamaturan ang iyang gisulti. Uban sa laing mga tao, adunay higayon nga kita magpakaron ingnon, magtakuban, magpakitang tao. Ang atong mga pulong, usahay, dili sibo sa atong manahuna o kasing-kasing. Usahay pod ang atong mga lihok, dili kinasing-kasing, dili matinud-anon. Sa ato karong ebanghelyo mga igsuon, klaro og tataw kaayo nga mga Parisiyo giingnan ni Hesus. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Kini mga igsuon nagpahinumdum kanato di ay nga ang pagsimba dili lang kutob sa pulong. Ang pagsimba di ay kinasingkasi gayud, gikan gayud sa itong kinahaladman, aron makita ug madungog sa Ginoo ang ato ang mga pagampo tinuoray. Ug labaw sa tanan, mga igsoon, kung ang atong buhat, ang atong mga lihok, kung mahisanto sa kabuton sa Dios, makaingon gayud kita, matinud-anon ang atuang motivasyon, matinud-anon ang atong intensyon. Apan, kung ang mga lihok nato mga igsoon, pakitang tao, pakaron ingnon, magtakuman, mauna ka na may suon, ang Ginoo nagpasidaan kanato nga kita mga Parisiyo o mga pangtutudlo sa balaod. Muna may suon ka ni Kristo, ang ato karong ebanghelyo nagpasidaan kanato o nagpahinumdum kanato nga unta ang ato ang kinabuhi madayag nga nagpuyo sa kamaturan, nga nagpuyo sa kahayag, nagpuyo sa pagkamabsanon, aron sa ngunay ang mga igsuon, ang atong kinabuhi mahamutan sa Ginoo. O dako kinihagit, alang sa matag usa-usa kanato mga igsuon, samtang usisahon nato ang atong tagsa-tagsa kaugalingon, ang atong mga lihok, ang atong mga pulong, ang atong mga buhat, nga dili lang unta mga igsuon, taking for granted, nga dili lang unta, nga kutob lang sa sulti, kundili, anaagayod, sa mga buhat, sa mga pagtulunan, diha sa kamatuuran, nga gipadayag sa Dios, aron kita, dili mahimong tigpakaron ingnon, nga unta, dili kita magtakuban, sa ato ang kinabuhi hinunua, gihagit kita mga igsoon sa pagpuyo sa kahayag diha sa kamatuuran, atong aron ang atong mga buhat matud pa sa ebanghelyo sa miaging Domingo, nga atong mga buhat mahimong kahayag ug aron mahamutan ang atong kinabuhi sa Ginoo o mahimong asin diha sa kahatag ug paglami diha sa itong kinabuhi, aron mga igsuon
ang atong kinabuhi isip mga instrumento sa Dios sa pulong ug sa buhat. Kita adunay dakong luna diha sa gingharian sa langit. So maigsuon, hinaot, dili kamo makalimot niini. Every man alone is sincere. At the entrance of another person, hypocrisy begins. Ato pangayon ni Santos nga misa, nga unta, ana ang ligdong sa pangunahuna, ana ang pagpuyo sa kamatuoran, ana sa pagpuyo sa kahayag, uban sa itong mga panigingnan, aron ang atong kinabuhi, mahamutan at tubangan sa ato nga mahal nga Ginoo.